وما علينا إلا البلاغ المبين. So dinhi man kita nagpuyo ini kalibutan na aduna gyud mga pagsulay. So ang Islam alhamdulillah miabot ni siya kanato aron siya maghatag og solusyon. So lakip niya ini nga solusyon nga gihatag sa Islam. Nag-ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith nga giasoy ganina ni Abu Hurairah, badiru bil a'mali fitanan qita'il lil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'arad min ad-dunya akhrajahu al-Muslim fi sahih. But pasabot nini mga igsuon, pagdali kamo paningkamutin ninyo kamo maglumbaanay sa dili pa mo abot ang mga fitna nga kamo makabuhat og mga maayong mga binuhatan. Nganuman mga igsoon, mga ginikanan tungod kay sa dihang maabot na ang mga fitna, ang mga pagsulay, ang mga katalagman, ang mga kasigpit, ang mga kalisod, dili na gayud makasimba og sakto nga pagsimbang usa ka Muslim. Nganuman mga igsoon, mga ginikanan tungod kay mudangat kaniya ang kanang gitawag sa Arabic og amal basira awil basar. Ang pagkabuta sa iyahang kasing-kasing, ang pagkabuta sa iyahang mata, nga iyang makita, madistinguish niya ang maayo sa daotan. Ug mo ni hitabo karon sa atong kalibutan karon mga igsoon, mga ginikanan. Tungod niini, naghatag kanato og tambag ang Islam. Pinagi kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga angay sa usa ka Muslim, niini nga mga takna ayugto sa kinabuhi nga angay gyud niyang tipigan kani iyang relihiyon. Gimo ni kapital, mo ni kung baga sa Bisaya pa, mo ni siya pundasyon, mo ni siya kapital, mo ni siya tinubdan aron siya mamahimo nga magbalampuson dinhin ining kalibutan na ilabi na sa Allah sa paghukom. So badiru bil amali fitana ka qita'il lil muslim yusbihu rajulun mu'min wa yumsi kafir ila akhir al hadith. Nga iyang ibaligya ang iyang relihiyon tungod lamang sa jutay nga kalibutan ng butang. Allahul musta'an. Kalibutan ng butang mga igsoon, mga ginikanan. Nga adunay mga tao nga tungod lagi giunan niyang ang iyang kalibutan ng butang, giunan niyang iyang trabaho, giunan niyang iyang self-desire, ang iyang interest sa kalibutan ng mga butang, wala niya gibalanse ang iyang relihiyon sa iyang pagtuo o sa iyang pangadaot lang ang kinabuhi, nasa gamak siya sa mga kadaot. Sa Islam, balanse mga igsoon, mga ginikanan. Angay sa usa ka Muslim nga iyang timbang-timbangon ang iyang kalibutan ng mga butang, ang iyang kalibutan ng pagpanginabuhi, o ang iyang espiritual nga kahimtang. Inaan ang Islam. So naghatag kanatong Islam og solusyon, mga igsoon, mga ginikanan. Sa asa nga hadith, sa hadith nga gisaysay usab ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kining hadith sa hadith ni Al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu sa Sunan Abi Daud. Nag-ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, inna Sa'id laman junnibal fitan. Siya kuno nga magmadaugon, magmalipayon ni ining kalibutan na ilabi na sa adlaw sa paghukom, siya kadtong ngalingkawas, naluwas sa mga fitna. Subhanallah. Dili lang kay fitna, ang gigamit nga termino pulong ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinhi ustad ning hadith sa Sunan Abi Daud rahimahullah taala, siya kuno nga naluwas sa mga fitna, gipalayo ni Allah sa mga fitna, giiway ni Allah sa mga fitna, siya kadtong tinuod nga magmalipayon. Dili day magmalipayon kanang iyahang naangkon kini tanan nga mga butang ining kalibutana. Nga naman, bisan pag maangkon niya tanan ni mga butang ning kalibutana, kung sa pikas kinabuhi di siya dito dili magmadaogon, nan kawang lang mga butanga. Allahu akbar. Walay pulos. Kawang lamang.